usap kaning kuan ay naghanap sa butan eh. Lo. Inor sa ano? Galandong man nga mura na mag-alsize. Ting paniudto pa man unta ron. Subas mag-uwa na po ni. Na inara ba na kong mabasa ko sa uwan? Kaya magburot-burot mo akong panit niya. Usabot. Maglakaw ko nga. Magkikir. Bilaan na gay. Diyos. Unsa. Ay lagi ni mauwa ng lawa na kay. Naghaan na para ba sagbot akong puso no? Tuon ako sa papa. Ay kay. Tinunggutuma na. Pa! Tira! Pa! Uy! Pagdali mo niya! Atay mga buko yun! Sige! Dako na kaiyan. Pero sige lang yan pag email. Sige! Buko eh! Sige! Si! Tira na! Triple kill! Turtles dead! Tira! Pausam din na imong giduwa pa. Sama niya! Sama! Sige! Sabahan! Nausam Pistilan! Pildian ako! Di pagod. Udto na ron pa. Gutom na kayo. Sabi nanda mo mukhaon na ni. Pari ang galumag day! Sa paglungag nga. Ultimo. Tuko sa manok og kuan wala jud tanan. Samang kataon ay! Napildian ko! Naman ito nilong siguro dito nga kanon siguro! Tunalat itong kuwang siguro! O magpalit ito kan! Itlog may palit na kay! Aron tayo na maluto! Usa ka dosina ha! Oh! Usa ka dosina! Usa ka tray may palit ta! Ya! Sabak ka! Kaya rin di mabuak kay bugor makag nagkuhay na ba? Itlog. Aw sige ba. Moagdos ako ba. O sige pagdali Pagdali dito! itlog pa. Samo kay kada! Puno nga puna ang imong email pa oy. Mura man kag bata ng puno anak noon. Bata rin kategorya mo mukha na eh! Maduwa! Takaw na! Pistola ni bayad ka sa taan ni Pilar sa kaoras ni mahuman na sa bayad ka sa game pildi na ta. Malas ni mata ay. Kali mo sugo papa eh. Itlog ko sa baka ko niyang angay palito na ko. Asam ko mangita ni itlog sa baka eh. 2 hours later. Tira! Sama ni kutuman oy. Muduha na mo ka oras asan man to si akong anak na ko gusto naman kayo. Duha na ka oras ba mo niabot? Ultimo pagpalit og itlog. Asan man to? Pa! Oy. Tasan ko pa eh. Tinugay ba nimo nga usa na oras nga. Dili na pa magawakan kon. Asa man itlog mong itlog nga? Gisugo na ko nimo. Ang imong isugo pag ilibot na ako tanang tindahan pa. Kasi naabot ako bisag asa pa. Wa jud ko kakita og sa imong gisugo sa ako ah. Wa ka kita itlog dito. Nga. Ilang konsultasyon na may itlog baligya diha. Nabuang na ka. Wa yung magkakwas og itlog. Mao lagi na pa. Nagsugo ka na kong itlog pero ang naay itlog dito ba? Itlog sa tiki. Itlog sa kaka. Itlog sa manok. Itlog sa tuko. Tanang klaseng mananap. Naa ditong itloga pa pero ang imo rang gisugo nga itlog nga wala dito. Lagi itlog sa manok lagi imong giskutan. Yawa maka ni palit. Na. Itlog na day sa manok di ay imong gisugo sa kuha pa. Gato manggog. Itlog sa baka. Kaburing mo kong kutok ni Moy. Ingon ko usa ka tre palita. Itlog sa manok. Ya, sa baka ba aron di mabuak. Ya ano? Itlog sa baka man. Nga ba may itlog ang baka? Kabuang. Butang At